puyo dito. Halos chismosa ug mga chismoso ang kapitan sa among barangay. Ipanabi ug ilibak ni Inday, si kapitan nakahinuktok sa tabi nga di tinuod. Udto ug hangin-hangin, nagtapok sila murag nagmeeting. Ang mga libakera kung may muagi libakon nila, ug niagi ang usa ka angkan, ug ila dayon nga gihisgutan. Katong bayhana daw nga niagi, bisag sikin sa lang daw ang laki. Mao kana ang ilang trabaho, bantayan ang mga tao. Ilang baba nga aso-aso, magtambay permi sa kanto. Dila daghan ug litra, mata kalugsukon na. Trabaho nga way sweldo, ang resulta wa mo asinso. Ang gabak wa gyud nagsaba, nang hubag ang ilahang baba. Kay gilibak nila ang bakla nga anak sa nanindag tuba. Mananambal di ay ang apuhan, sa bayon nga ilang natripan. Ipatagam kay way respeto,